Seryoso ni pre. Binuang na pre. Kadakuan ning Kuandreo gumawa ng malaking bahay at i-compute. Pilipino na computation binuang na pre, binuang na. Ay ko patuha pre. Unsa di ay? Unsa pagtuon ni gibuguan na pud ka sa kuha? Ha? Ano na computation Pilipino pre? Napulo ko katuig sa college. Na napoy bagong module yung taon man eh. Wala sa papa dire. At atos papa. Ay, soda po dani eh. Hindi ko pasali ka ni sa papa. Trabaho pa mo sa papa ba? Naglong agto akong anak ron. Pastang to magikan kog pananon og lubi. Okay ra ni. Para sa iyang pagmaon akong gibuhat. Oy, ay salamat na nakapapa. Tabagit ako sa module be. Unsa naman pong module na? Bago naman ta nag-answer. Kapoy ko nak. Pwede mo niya na? Paulay sa ako. Kapoy kay pananom og lubi ba? Pre. Ay bundag dia pre. Kulay bata aning lodong pre kaning gabi kay busy kay pre di gyud kaya kuan. Dami kay ni tunuan pre ba. Tagay lang unya kog maluto na pre. Module na pod pre. Oh. O lagi pre kay module na pod. Bisag pobre may pre di may mukha og gabi. Pre basig na kay idea pre. Tabangi sa ni akong anak be sa module niya. Kapoy mga ko pre gikan pa kos umanamo ba nananom kog lubi. Nak pag init sa kape dito nak kay nasa angkol nimo. Share ni pa ha? Oh, Kanina kumata na dia. Dali ha, dali. Oh. Relax sa dia pre. Relax ba dito lingkod diri sa kuan bangko. Pre relax. Di mo mugulay ani pre. Gabi no? Gabi ba? Di man may mga gabi ko pre, bisag pobre lang ba. Yawa po na pre no. Basig ka kay idea pre ba, module. Gikan manggod ko sa uma pre, pastang murag kuan kay stress kay ko ba. Module? Ikaw dahil pre, kay anak man na ni mo dapat ikaw mo kuan na. Alalayan mo din mo mga anak ni mo. Gani pre, pero mo pahulay patingali ko pre no kay gikan manggod ko na ano og lubi sa among uma. Kasi yan raane oh. Asa man ani? Kana pre kana mga kuan dia, mga module man na pre. Kana libro na guide. About man din is ICT pre. Dali naman na. ICT man nga subject pre. Oh. Pareha ni pre oh. Na pre. Oh. Kani kay mo man ni pinakakuan jud. You are not alone. Basahin ni I am here with you. Unsa na siya pre? Di man. Kuan. Ondara basahan na tong procedure ha. Start your computer and open the Microsoft Word application. Number 2, encode the document below. Ang kuandre pre, create a poem. Oh, kanang maghimo kag tula ba? Di man kay baklaro ako pre kay kuan kay akong mata pre ba? Na example dire oh. Pwede Bisaya, pwede in English. Pwede Bisaya, pwede English? Oh, pwede Bisaya, pwede English. Pareha ng example nila dire oh. You are not alone. So basahan na to nila. In English lang nila ha. I am here with you. Kabalo day ka na pre. Oh, di trabaho na ko pre. Pre oh. Kabalo day ka na pre. Ay. Master ko sana spoken. Tula. Unsa man din nahuman nimo pre? Naman ako sana BSBSSK. Unsa man ang BSBSSK? Kurso. Unsa ni siya nga kurso pre? Bagsik sa kanto. Oy, kuya ba gud dayan nimo pre? Table pin bro, ako na lang answer aning isa. Isay ra niya kanira kong himuan. Ay di ra man to akong gipangita. Diba? Para makakuan na ba? Kabalo kung di ka kabalo ani, magunsa na imong anak kung di Kabalo na. man gud ko ana pre, ay di lang akong gipangita. Ano kung magkuan pa magkasakog kabalo day ka ani? Nangayo lang ko og idea sa imo pre. Sige sulat na lang ako para di na pug ka makuan. Hinay mong anak na ada. Tama ba ka ni pre? Wala man ko nag-answer. Gisulat na akong kuan ba? Tarong pre ha? Tarong una to ni sa grado biya ni pre. Kani Oh, Pilipino. Natin gyapoy Pilipino ron. Na pre, naunsa ka? Pilipino pre oh. Dari pre kay para makuan pud mo ni. Kapoy mo to pre. Isulti na lang niya sa imong anak ba? Oh. Ang giingon dere gumawa ng malaking bahay
Drawingon pre ha, drawingon. Dili basig magbuhat patukod din noon kag balay. Drawingon. Gumawa ng malaking bahay at i-compute lahat ng mga material na gamit ay mga nagasto nimo pre, imurag i-compute nimo pre ba. Sabtan nimo akong gibasa pre. Unsa man na pre? Ngano tuluan man kuno. Binuang na imong giingon pre ba? Say binuang. Pilipino na pero naay computation. Nabay computation ng Pilipino, di ba wala? Anong musupak man ka nga tama man na. Bisag wa ko na kahuman pre. Pero ang computation matra na wala na sa Pilipino. Ay natabutang diri oh. Naka-eskwela ka pre wala? Ano ako imong kwan? Naka-eskwela ba ka? Mao gani oh, basahon ako ha. Anong binuangan man kuno mo na ay computation Pilipino? Seryoso ni pre. Binuang na pre. Kanako aning kwan diri oh, gumawa ng malaking bahay at i-compute. Pilipino na ay computation binuang na pre, binuang na. Ay ko patuha pre. Unsa di ay? Unsa pagtuni gibuguan na pud ka sa kuha? Ha? Ano na ay computation Pilipino pre? Napulo ko katuig sa college. Ha? Ako Imagine pre, na. bisag wa ko kahuman pre, pero ang computation sa math ra gyud nga subject pre. O tinuod na. Dili ta ng computation sa matra pre. Kumbaga sa istorya ba, dili ta ng kalipayon perminti moabot pud usahay ang kaguol. Anong naabot naman ka diha pre? Pasubingay para makasabot ka. Di gid kumutuwa na yung giingon pre ba? Layo ra kay tinuod na pre ba? Wa man tingali ka mag-eskwela pre? Nya sa kuha ka magigdebate ron. Ang naghimo aning module mo ko ana. Kinsa naghimo aning module? Klaro na ana oh, gumawa ng malaking bahay. At Ako nalibog gyud kasi mga pre. at i-compute ang nagasto. Pila Yan, naman na, iday mo, kuha na ko si mo ha, ingon ani. Oh, for example, mag-drawing kag balay, ana. Balay. Na, ana lang. ako, Unya nga example, nung na may competition pre ha. Siyempre, i-compute niyo pilay nagasto anang balay. Math man na pre. Now, Pilipino na siya ba? daghan kay basahonon pa diri para masabtan nimo kung anong computon. Ay kog tuwa na pre, di ko kumutuwa na pre. Awa, Ah, pananglitan. ay na pre, ay na. Pananglitan, 5 Ayaw na lagi. Klaro kayong binuang imo ha. Nya unsa man eh? Dili ka mutuos ako, di ka kuan ana pre. Naabot na taning lalis-lalis ba ako unta naghatod ron ta kuan ng gulay ganiya kay paggulayong ka. Di manggod pre, kay ingon manggod ka nga kuan ka na nga kung meaning nimo ba, pero ang Pilipino gibot ngan man nimog math. Ako yung buong mali nga kadakuan ang diha gisulat oh. Kinsa may naghimo ani? Ako yung naghimo day ani. Ako imong sisihon. Kinsa man sige daw bidabe sabta daw na. Ikaw daw sa butana. Basta ha, ibutang sa imong utok di kay puro lang ka kasuko, puro lang ka kasuko. Wa man ko nasuko pre, ang ako alang ang tama ba? Mali man na imong gitudlo sa kuha pre. Ako mali di mali. Ako pa ano nimo? Kadang module sa imong anak. So guys. Ikaw is video na mo aron guys. So actually guys kani among module dili tinuod module guys. Kato pa ning grade 12 guro ko mga scratch na ba wala na ikuan mga mong gigamit-gamit karon. So ay lang mo kuano mga kuano ni. Kalingawan lang nato guys sa pakatawa. Samtang busy pud mi tinuod sa mga module ron. So mo pinauna-unaan na mo ron nga himuon. Iti man nga subject ko. Computer fundamental. Ano ka? Diba? Kinsa man na si kuan pre, Chris Evans. Pre. Eh, computation ng Pilipino, di ba wala? Oh? Ay kung kuan na pre. Ano man, musupa ka sa ako ah. Na ay computation Pilipino. Seryoso man na oh, gumawa ng bahay. Seryoso. Sige. Mga Ang Pilipino pre. napulo ko katuig sa college. Ha? Ay katawa. Ay, keyboard. Gumawa ng malaking bahay at i-compute ang mga nagasto. Ay katawa. Ako pa, ano nimo? Kanang module sa imong anak? Wow, tay. Ay katawa.